Pataka ra magatay oy. Pataka ra magistorya. Unsa may pataka? Yung ka ang English sa kahoy kay Nara. Dili man lagi. Siya oy. Day. 3 kong tulo. Usa ra man nara. Tay. Oh. Tay, dili lang ko eskwela ron tay oy. Init man kaayo. Layo pa jud kay eskwelahan, kapoy kay lakaw. Oh, agwantahan na. Ngano bitaw nagklase mog summer? Napay closing nyo perting dugaya pa. Sige tay, mo adto lang koy bahalag init. Tay, kanang unsa di pasabot anang cooling place tay? Pasabot anang cooling place. Ang pasabot anang cooling place kasimple raman ana eh. Kana bang nay mo tawag ba? Ah. Nyag nay mo tawag, ano maingon ka ba? Host cooling please. Mao nay pasabot sa cooling place. Mo din ipasabot tay. Unsa pa may pangutana nimo kay para matubag nako ba para matabangan nako naman maestra ba makukuha na ilang trabaho. Sa pa may pangutana lain. Kanang tay, kanang unsay English anang tubig tay? Tubig? Ay sus. Ang English anang tubig mineral. Mineral? Oh, mineral. Ano English tubig? English sa tubig, mineral de tay? Oh, mana? Sama na pa kay pangutana kay para mausa na to ba? Ay wala na tay. Sige tay kanang. Amato na ka? Amato na ka, sige. God bless, amping ha. Bye tay. Hoy. Daghan naman yan eh. Chat sa kong kalala pintahan ng chatmate ako eh. Ma'am! Oh, Jista! Kabalo na ko sa English sa tubig, ma'am. Ay, ka-bright. Yun ning ako ang pupils. Uy, maayo jud kay ka, Jista. Kay nagtuon jud ay ka. Imo jud ang gansiran imong assignment. Anya, unsa may English sa tubig? Mineral! Ha? Ano, gutaw na mineral na, Jista? Mineral bita, ingon si tatay. Times sa, Jista, ha? Ano man? Unsa man dai imong tatay di ay nga ang in English sa tubig na imo naman ang mineral. Ingon man siya, ma'am. Kanang, ma'am. Ikaw may sayop, ma'am. Sakto man si tatay. Times sa, Jista, ha? Karon pa ko nga mineral ang in English sa tubig. Dili in taon mineral day. Uy, Unsa day, ma'am? water. Sayop di si tatay, ma'am. Paminaw nako ha. Ako may teacher nimo, dapat maminaw ka. Nako, dili sa imong tatay, ha? Ang in English sa tubig, water. Water. Ingna na imong tatay, i-correction na imong tatay nga in English sa tubig is water. Okay. Balik ka. Karon kay balik na lang nako imong assignment, lahion na lang nako. Unsay in English sa kahoy, ha? Unsa in English sa kahoy, ma'am? Nya. Ma'am, kanang lakaw man ko nya, man. Ibalik na ko na sa assignment. Wa man nimo natubagi, mao gayong tagaan na kag usab nga lain nga ansiran kay para mansiran nimo kay wa man kagatubag. Ako na may nitubag og water, dapat karon tagaan ti kag lahi nga kuan. Tubaganan, ha, assignment. Oh, sige, ma'am. Okay. Balik ra dayon, dili pwede nga kuan. Ha? Assignment na ko, ma'am, kay unsa English sa kahoy. Sige, ma'am. Tay! Pataka naman ka, tay, uy! Say pataka. Ingon ka, ang English sa tubig kay mineral. Ingon si ma'am, water. Water magali. Imong mamoy nagpataka. Water kung kanang mga nag-agas ba sapa nga na water, mga lawa ing ana mo na water. Pareha sa subatay. Mao din ni water. Oh, mao na water. Kanang sapa, kanang mga kanang lawa, kanang ingon nimo man ay water. Sakto lagi nga ang English sa tubig kay mineral. Oh, sakto tayo nun sa kanang sa agutan na sayop. Saka lang ni si ma'am, uy. Kanang kuantay ba kanang? Tay, unsay English sa kahoy, tay? Kahoy. Oh, Ang English sa kahoy day nara. nara.
Oh, nara. Ang English sa kahoy, nara? Oh, nara lagi. Muna saktong tubag sa English sa kahoy. Okay tay, kasi nang tay mula ka sa ko tay, kay napami klase. O, mabalik ka kadayon? Oh. Oh, Ay, sige, na ko tay ba kay ingon man gud si ma'am nga sayop kuno ka. Nos, man taon na sayop. Sakto to kung mga tubag. Imong maestra mo sayop. Sige tay, ari O, sa ko sige, tay. amping. Ma'am, Oh, Disa. di man na mahimog masayop si tatay, ma'am. Kay amahan ko na nako, ma'am. Permente yun na sakto si tatay, ma'am. Ngani na lang, Disa, ha? Ngani na lang. Kumusta man ang akong gipaansiran nimo ganiha? Aw, katong assignment na ko, ma'am, nga unsay English sa kahoy. Oh, Nara! Oh, nara! ano na nara man na, Disa? Ingon man si tatay, ma'am. Si tatay, ma'am, di yun na siya masayop. Kay ako ang amahan, ma'am, bright kay na. Disa. Ano man tao nga nara ang English sa kahoy? Uy, 3 ang answer, ana. Day! 3 day ang in English sa kahoy, day. Dili din nara, ma'am. Dili intaw nara, day. Uy. Sa man tao ng tatay nimo? Paari ana imong tatay diri be. Kami mag-istorya ng tatay nimo. Ang English sa kahoy kay 3. 3. Nung si tatay nara. Dili lagi nara day. Patuad. Oh. Patuad imong tatay kami mag-istorya. Sige na, sige O na. sige, ma'am, ay, mas maayo ka mong duha mag-istorya, ma'am, ay. Naglibog ulit ko niyan duha, ay. Pero mas tuon, dyan ako sa papa. Tay, pataka naman ka, tay, oy. Pataka naman kag-istorya. Ano sabi, pataka? Yung ka, ang English sa kahoy kay Nara. Dali man lagi. Siya, oy. Day. 3 kong tolo. Usa raman, nara. Unsa? Si ma'am rada isayop. O, sayop kay mong maestra. Si ma'am, oy, siya rada inasayop. Ingo pa mong maestra og tulo kakahoy ganiha, di. Giingnan ti kag 3 nara. Usa raman, nara. Bitaw, tay, sir. San? Ay, tay ka lang. Ingon na ba si ma'am ngay? Kuya, gunti ka. Ano kuyugon ko nimo? Kaya nagpataka lagi ka, dili ko na mauwi mo mga gipang-istorya. Usa di mao imong maestra mo. Lalis pa man kanang maestra mo dili sakto. Nya, patawag lagi ka niya lagi kay mo mga gipang-istorya kay puro mga sayop. Puro di mao kuno tay. Ata, koy ta eskwelahan na para matuluan sa kuno imong maestra ba. Ha? Ma'am, Ma'am. May hapon na ma'am. May hapon sir, kay may noon kay naa ka sir. O unsa may problema din ako anak mga apel mo patawag dire? Kanang oh no. Ning ane man ko ni sir. Ang answer sa imong anak sir kanang mali gyud sir. Di na may tabong masayop ang answer sa kong anak ma'am kay tanan akong gitudlo ana sakto. Ala sir, dili lagi na sakto sir ning ani man ko na sir. Ang iyang answer mali gyud sir. Dili lagi ko pwede mo sugot anang dili sakto ang tubag sa kong anak ma'am kay ako mismo sakto na akong ipangtudlo sa kong anak. Di jud ko mo tudlo og sayop anak ko mga anak. Naunsa man ka? Sir, so kinsa man day tuhuan sir, ang maestra o ang amahan? ang amahan. Ang amahan. Kay amahan ko na nako, Oh. ma'am. Sir, di Ista raman kaniya, ako man iyang amahan kauban taga-adlaw sa balay. Oh, Big correct. mao nang tanang itudlo na ko niya sakto. Kaya wag ka sus kung mao tanan lang ka ma'am. Ako bright kay ko ma'am. Bright kay ko wala ko katiwas og eskwela. Kay tungod sa kalisod sa una. Wa ko ka grade 2, grade 1 ra ko. Oh, nya karon ingon kag sayop akong magpatudlo ha. dili lagi sir. Sayop lagi ang answer niya sir. Kay ikaw kung na'y nagtudlo. Sayop ka ayo sir. Unsa lagi nakasayop ato ma'am? Wala jud koy sayop gisulti na akong anak. Tanang gipangutana gitubag na kog insakto nga mao nay sakto. Oh, sige karon ma'am be. Sige. Ingom kag sayop. Sige sige. Pangutan-a na akong anak. Pangutan-a dia. Pangutan-a bisag unsa diha basta kay kanang matubag niya. Sige, sige. Ngani sir ha. Sige. Muhatag og example sir ha. Oh, aron diha na to makita. 2 plus 2. 5. Oh. Anong na 5 man na? Tanawa sir oh. Tanawa oh.
sir, mali lagi, sir. Ikaw mo ay sayop. Ha? Sakto kayong tubag sa kong anak to. Ikaw mo sayop. Kung ang imong pangutana 2 plus 3 pa. Sakto kayong tubag sa kong anak. Ikaw mo ay sayop. Bago pumanta ko na regular pagka maestra. Resign na lang ko, ani. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.